RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa siyang kagakaroon, mga kining usa ka babae nga taga Subang Dako, Mandawi City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Mercy. Ikadiyot lang. Tingaling mo mabdos ko. Kadagan na yun nato ni Buhata? Mauman gani. Tingaling matimingan ko. Dili pa ta andam. Wa pa kita makagraduar, ha? Di lagi ka kapasagdan. Promise. Mercy. Kalaing sa hangkot ko to eh. Naunsa ka, Mercy? Ma, gikabuhi man ko. Lain kayo akong kuto-kuto. Pila ka adlaw na kung nakabantay nimong naglain kanunay ang lawas nimo. Ug unsa naman? Pulos laway ng imong gisuka. Mabdos ka? Ha? Mabdos ka no? Mabdos ka? Ma, Animal ka! Animal! Muni imong ibaw sa among pagpa-eskwela nimo. May pamabdos ka lang. Wa kay patasan. Wa kay ibabaws. Dali na ba? Sud na. Ray, tingaling masuko si mama ni mong imo kung gidari ni sa inyo. Kung masuko man, mulabay ra na. Natura ra na kay inahan ako siya. Pero mulabay ra na. Kung sa may isulti ron, ipalapos lang nato sa pikas lunggan. Ray, Oy, Ray, nga ba nang nag-uong-ong mo despultahan? Dayon mo dire, oy. Oo, ma. Nana. Okay, dali na. Bima, amin ko. maayong gabi inang. Oh, ano bang gabit-bit man mo bag? Ma, ani na po yung uban nato si Mercy. Unsa? Nagtaban mo? Naiba akong ginikanan ni Mercy, ma, nga iuban sa nako. Mabdo si Mercy, ma. Uy, ay ginoo ko. Resulta na. Unsa na gisulti ko ninyo, ha? O resulta yun na ginagsige ninyong sikit-sikit? O yaw sao man na ninyo ron? Gilaliman lang yun mo, oy. Nagtuog yun mong sayon na ng kinabuhing ninyo. Gisayunan lang yun mo. Sa maibuhi ni mo anang babayhan na nga wa pa man katrabaho. Muundang lang una ko sa akong pag-eskwela, ma. Mangita kong trabaho para namo ni Mercy. O sa umaabot na mga anak. Pero samtang wa pa ko makakitag trabaho, dinhi lang una mi, ma. He! Taas na kayong adlaw na natuog pa! Mga tapulag-lag ko! Ha? Ay lagsige lang ligid-ligid! Tapulag lawas! Ingugron si Mama Ray. Nato pa si Ray. Halatog! Ubangon na lang ko Kami guna. kay tatog nila, oy! Ahay! Kalapad sa akong uwi. Dili lang in taon Kapait niya ni Mama Magdos. Ganun na naglaan na akong lawas. Ulawas lang ko sa kusina. O sagod ni! Hastas mga hugasan ako lang gihapon. Ha? Kawabay ayos mga namuyo din oy! Ma, ako nalatiwas anak, mabi. Ay, ay na lang, ay na lang. Nahinayak na ko na rin panghugas. Biya lang mo diris kusina gabi nga wa manghugas. Gihugasan man ako danang kinanaan ato gabi, ma. Sila... Ay, nga, anong dagan man hugasan be kung gihugasan pa. Nawahi man og kaon sila si kuya. Aon sa good di ay ne, magampahay di ay ta dinhis mga buhaton. Dili man, ma. Kuan lang. Ako na lang, anak, mabi. Ako na lang pa'y magluto og sudaan para pamahaw. Baw na patay nagkabuhaton dinis bay. Dugay kay mong magbata. Kasakit sa kong buko-buko eh. Ubay-ubay ko gilabahan ka ganina. Lisod ng ido ko og maayo kay takot-dako ng akong tiyan. Samo sa una, halos wa ko'y trabaho. Pero karon, kinahanglan ko magpailawom sa tanang trabaho o din silang Ray. Kaya nangipon rami. Mercy? Ay. Nadawat ako trabaho, day. Ug makasugod na ako sa sunod adlaw. Mao ba? Ay, salamat taon. Maglainaw niya tariha kung makasweldo na ka. Ha? Sunod na lang naga, ha?
Magpigong pabiya ta para sa pagpanganak nimo. Mamalit patag mga gamit para nimo ug sa bata. Dagan pa kay tag kinahanglan nun oy. Unya na lang na. Kanang maglain ta. Kung maigo na gyud tang tinigom. Sige, unya na lang. Mama, inumpot ko milk tea. Parehas nila ika. Nak, wa naman tay gatas. Hurot na. Nga pa man sa kusina. Kutaw lagi tiya. Nak, ang ilaman to. Hurot ng atua. Magpapalit lang ta ni Papa ni mo ugma. Sige na. Una nagkatuki, klase pa ka ugma. Inom na lang ko tubig, ma. Balik dayon og soda diri ha. O, ma. Dali ra kayo mahurot ang among gatas. Kitabangan sa tanan. Samtang ang ila lang taguan. Dili mo mahimong magtago-tago kay lain sa pagsapot. Kapait ining naghantang tipon sa usa ka bahay, uy. Unsa man to nga maglahi ta? Ngawa pa man tay tinigom. Really man nakatuig si Junjun. Pero niagi hapon ta dinhi sa inyo nangipon. Ang imong saad sa una nga maglahi ta, kung makatigom na ta. Pero unsa man to pagtigom nga gasigim sa kag uban sa imong mga barkada? Abida ra po na. Imo pag yun ang inita na kung laag. Nga panagsaram kay na. Kapoy biyag trabaho ha? Unya ako. Wa ko kapoy ah. Gikapoy na pud ko, Ray. Inihap ang akong lihok ining baya. Nagkinto ko sa tanang higayon. Kinsa man siya nagsugo ni mo magkinto ka? Wa! Pero ako nang gibuhat kay di ko gustong may kabikil sa usas imong mga kapamilya, Ray. Pamilya man kahata. Kanusa pa man dayta mo barog og atong kaugalingon. Unsa mo problema nimo? Gipagot man bagyod ta mo, ha? Ngawa man? Kareklamador na ba nimo? Namana unta kag dato aron hayahay ka. Nga namana man kanako. Pasensya ka. Ray! Kasi, Oh, kuya. pabaylo sa tadag kinintos be. Na-short ko. Naamog ko'y bayranan. Hala, kuya. 300 na lang ba ni akong kwarta? Unya sa sunod si Mana pang sweldo ni Ray. Aw ka na lang be. Ilisan din ako ugma. Ha? Kuan? Sige na, ilisan lagi na ako dayon. Be, ang bebe. Aha? Asa nam din kwarta nga akong giatag nimo? Dali akong mahurutan na. Diha pa man ito ako'y gitago-taguan. Unya gihuwaman man sa imong maguwang. Wa ko makabalipad. Ikaw li paningil, be. Daghan naman sa na siya huwam nga wa may lisi hangtod karon. Saba ay. Kibaw gigang di na mo bayad. Imong paningon, ngita gyud kagubot. Wa na unta ka pabaylo. Ya man lang ka. Ray, Iapel na lang niglaba ang mga bulingon nila ni Kuya ni mo, Mercy. Nagkan kayo o gatapo. Usaw dili man magkahigayo ng asawa tao niya hapit kay busy mas trabaho. sige ma. Ibutang lang diha. Agay! Oh, si Junjun. Junjun? Ma! Usab ha, usab. Oh, kuya! Ayun na bunali si Junjun. Ano hindi ay? Ang salisa sa bata. Giaway nga ako anak. Maldito na anak nimo. Away naman na sa mga bata, kuya. Ayun tapati ang akong anak. Oh, laban kasi mo anak. Ay, pamahawa mo din kung di ka gustong hilabdan ng anak nimo. Kuya, Sus oy, para ka na ra. dili na ko, Ray. Hmm? Sobra na. Naupos lang akong pasensya. Husto na ang pagpaubos na ko ninyo. Kung dili ka mo ba naman ni Junjun, manaog ni nga kami ragduha sa atong anak. Unsa? Kung dili ka makabarog para na mo, Ray, mas maayo pati nga rin mag-ihay na lang ta. Yatis ra. Gihadlo ko nimo. Wa Ha? ta kahadlo ka. Buhaton ko gina. Pinakatuig na ko nag-antos din ni Ray. Pero kikaya ko na. Pero kung lang ako ng anak ni Labtan, lahi na ng storya ha. Ginauman ako nga imong tumano ng imong saad nga magtukod tang atong kaugalingong pamilya. Oh, wa man tuod ni mo pagot ni.
Pero sakaan ka naugan ako mo din eh. Busa nakahukom na ako. Mupauli na lang ko sa amo uban sa tong anak. Ha? Gihagit ko nimo, ha? Sige, pauli sa inyo. Nagtuo kang muapas, oh. Bahala ka sa kinabuhi mo. Ray! Nagkabuwagid mi ni Ray. Hinaot pa unta nga kuhaan ng pagtulunan sa ubang mga batanon nga dili gid maayo nga magdali-dali kaysa kanunay naa sa kolayan ang pagmahay. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat sa inyong pagtagad ning akong suwat. Mao ka mga hikalang kaagi ni Mercy nga taga Subang Dako, Mandawi City, Cebu. Ang mga kaagi kibata ng duha sa radyo ni Marites Barba Alvarez o gabo sa direksyon ni Priscilla Arganas. Kamusap mga hikalang mga sukin paminaw, gidapit ko kamo sa pagpada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa Sakawi. I-address lang na ning Handumanan, Handumanan sa Sakawi, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kaniyong tanan nga napaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaniyo Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Emelou, 23 years old, taga Kibawi, Bukidnon. Punto medical kini nga akong suliran. Kabahin kini sa kahimtang sa akong panlawas. Ingon maning akong ikaduha kong anak nga bag-o ko palang gipakataw. Aron yung hisabtan, sugdon ko dihang wa na ko riglaha. Ingon ini ang mga panghitabo. Tinuod? O lagi. Wa na ko tong hisa kong regla og duha ka buwan. Basin mabdus na ko sa kumaks. Yes! Namanghuran na ginais Inday. Ay, taon-taon naman siguro akong pinaabot nga mamanghuran si Inday. Kay, 4 anyos na ko na siya. Mao lagi. Apan aron dili ta mapalaw ani, mag-pregnancy test ta. Kay basin pud og layag ra ni. Ah, kawit klaro ni mo, Imoy. Imo mo sabdahin kong bawon. Wa di ka baw oy. Maniguro lang ta ba? Mao mag-pregnancy test ko. Max! Max! Positive gyud mabdus ko. Oh, yes! Salamat taon. Nakapurma gitaglain. Unsa imong gusto? Lalaki o babae? Ah, bisik unsa. Bisik unsa ihatag si Ginoo. Pero mas maayo gid unta og laki. Bisan unsa ako no, pero mas maayo nga laki. Ang makabuot ni tag unsa ihatag si Ginoo na to. Pero mas maayo unta nga dunggon ko nga malalaki lang unta. Kay babae na ba yan ning atong anak? How ako? Ganahan sab noon ko nga malalaki ni. Mo na diha. Ang pingi gid ang mata ha. Ang pingi gid na. Kay basig lalaki na na. Puy rabuyag si mong tiyan im no. Ah, dako na gid. Oh, kay 6 months na gud ni. Oh, so ngano ka? Gunit mo gusto mong agtang. Nalipong man ko, Max. O sa? Tarong ba? Lagi. Alalay sagot ko, Pi. Basin mabunal ko. Okay. Dali. Lingko na dali. Oh, kumusta naman ang imong gibati? Nga, napalingkod na tika. Nag-elevate na akong imong gilingkuran. Murag di pagit ko okay, Max. Kaya kung iliraw ko nga akong mata sa palibot, mutuyo ko magiging akong pananaw. Uy, nagluha naging imong mata. Nga, wa mo nung ka magilak. Nagluha na sabdi ay. Oh, Kabantay bito kong ingon na siya usahay. Magluha ako bisan wa ko maghilak. uy, ngano na. Magpa-check up ka tag, o bigay ni Im. O sige, kay nabala ka na sab ko inita. Mabtusrap ako. Okay raman ang imong pagbuntis. Pero anong malipong man ko, Dok? Okay, mag-request lang ko og ultrasound. Aron natong maklaro ang kahimtang sa baby. Okay, Dok. Mas maayo to na, Dok. Nga na result sa atong pag-ultrasound nimo, Emelou. Oo niya, Dok. Oo sa may nakita mo di sa akong ultrasound. Okay raman ang result. Oo niya. Anong may gipamati man ko, Dok? Okay, blood typing ta.
Mag-Hepa-B test. Ha? Hepa-B test, Dok? Nga naman. Dok, niya na. Nakuha ko ng akong result sa pagpa-Hepa-B test. Nako. Di ko na, be. Atong basahon. Uy, Kaya nga no, Dok? positive man nga may hepabi ka. Unsa? Ako? May Hepa? Unya, unsa may puong sa doktor? Paaboto na lang gyud ko noong paggawas sa bata pa. Una mi tambalang duha sa bata. Mugta ba ang ikon yung ampo pa? Nga makapanganak lang uta akong normal. Ay, salamat sa Ginoo nga okay ra mong duha sa imong anak, Emelou. Himsog ra ang bata nga imong gipanganak. Maugid ma. Magpasalamat kita sa Ginoo. Pero ma, may mahal nga tambal nga girisita ang doktor para sa bata. Tag 2,500 sa bang usa. Unsa? Ay, kamahal ko daan na. O niya, may tambal pa yun nga para sa imo im. Mga mahal sab. Ginoo ko. Pangitaan ta ka nagpagi. Ang importante nga madapatan ang bata sa tambal nga makaayo niya. Ingon man sab ka, Emelou. Manaim, nadapatan na ang bata itong tambal nga mahal kayo. Sa laing taon si magpapa ang nangitag pagi. Salamat in taon, uy. Maayod ta kun maoki lang atong anak. Ingon ng doktor nga i-repair ko na taniya o usa ka pediatrician. Nga mao di monitor sa kahimtang sa atong anak. Ha? Kinahanglan pa gyud ay na. Kinahanglan gyud kuno em. Kay may hipa baya kuno. May hipa kuno ka. Dihang gimabdos mo ang atong anak. Pastilano, uy. Nga hipa man sad ko, uy. Nadak-an naman tos gasto. Ako si Dr. Sanchez, usa ka pediatrician. Dari mo girefer na ako sa doktor nga nagpanak ni misis. So, nahibaw na akong daan sa history sa imong pagmabdos. Dok, madakan ba mi ani sa gasto? O, depende sa response bata siyang medications. Di imagon ako na makuha sa kita, Dok, uy. Ngano nagkahepa man ko. Mayo kay wa mo kuyog ni Muro na imong bana. Eh, ano man day, Dok? O, posibleng sexually transmitted disease kini. Unsa? Buot mo ipasabot, Dok, nga posibleng ligamit og laing babae nga akong bana? O taong kong damit og laing babae im. Uy, anong pasingilan ng taong ko ni mo anak? Tugaan na lang gud sa tinuod. Aron nga pilis ko matambalan. Kaya ako'y maalaot kay mo gamit ka sa gud nako. Bida sa nimo, uy. Anong pasingilan ng taong ko ni mo? Anong guwa na ko buhata? Pagkasaha pa ko imo. Wa, yung taong ko kagamit og laing babae. Ikaw rin yung taon. Kun mao. Diin ba siya ko inigsakita? Magugat man gyud ang akong bana nga wa gyud ko na siya kagamit og laing babae. Maong naglibog ko kun nganong nasakit ko aning Hepa B. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, matod sa kong OB doctor nga dili man kuno kayo delikado ning Hepa B kaysa Hepa A. Kay sa dugo kuno ni. Tinuod ba? Ikaduhang pangutana. Tinuod ba nga gikan sa sexually transmitted disease kining akong pagka-positive sa Hepa B? Asa man sad ni nako nakuha nga dili man gid mo angkon na akong bana nga nigamit siya laing babae. Ikatulong pangutana. Angay ko sabgahang ipa-check up ang akong bana. Unsam say mahimong epekto ini sa akong anak nga bag-o ko lang gipakataw nga mabdus man ko niya dihang nahibaw ang may hepa ko. Ikaw pa to katapusan. Unsaon man ako nga mag-negative na ko sa akong hepa. Unsa man nga doktor ang angay kong duolon. Mahal ba ang pagpatambal ini? O mahimo ko bang ikamatay kining sakita? Palihog tabangi ug tambagi ko. Ini nga akong suliran, Emelou. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Batan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw magubanta ko yung tatungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa ko ang partner ang muhatag niyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medical. Punto legal, emotional, personal o problema sa mga ginadiling drugas. Unahin mo pagdugay mga sukintig paminaw ipadala niyo suwat sa suliran_612@yahoo.com Or sa atong Facebook account Kini ang Akung Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
atong letter sender sa Emelou, Emelou. 23 years old, taga Kibawi, Bukidnon. Bukidnon. Medical ang Punto ato medical ang kini. suliran karon, no? Kay kabahin ni nga pag 6 months na kuno sa iyahang tiyan, no, nagpanlipong ug magluha ang iyahang mata maski walay hinungdan. Mao kuno nga nagpa-check up siya, unya ang result sa ultrasound okay ra man gud kuno, pero katong pagpa-blood type niya na positive kuno siya hepa B. Normal ra kuno iyang pag-anak pero gi-refer siya og pediatrician ang katong bata, no, para ma-monitor ang bata, no. Oo. Unya na pangutana siya sa doktor kung diin kuno niya nakuha kantong sakit, ang giingon kay sexually transmitted disease kuno. Nga diin kuno tumakuha nga na malibad man ang iyahang bana nga wala gyud kuno siya kagamit og laing babay gawas niya. So una niyang pangutana, ingon ang doktor kato yang ubigay ni nga doktor nga dili kuno kayo delikado ang hepa B kaysa sa hepa A. Kay sa dugo man kuno ni tinuod ba kuno na? Yeah, kining hipabi sa dugo, no? Ug ang mode of transmission na ani is daghan, no? Pwede ka blood transmission, blood transfusion, pwede ka IV fluid, kaning injection, sharing of needles, pwede sad sa sexually transmitted, no? Pero kung balibad lagi mong bana, wag gyud sila laing sex partner nga inunta commercial sex worker nga yang gikahilawas before siya nakihilawas nimo, it could be some other sources, no? Pwede kag siguro baka kay mga na encounter diha nga mga inunta injection for some reasons wherein naay positibo nga hipabi ang imong nasundan, no, sa mga lakoy ka istorya pa. Yes, ikaduha niya pangutana. Tinuod ba kuno nga gikan kana kunong hepa B sa sexually transmitted disease? Asa kuno niya nga kuha nga ingon magkuno yang bana nga wa gyud kuno siya laing nagikahilawas. Yeah, amo na to ang tubag partner nga dagdaghang mga uban nga mga rason nga maka-acquire kaning HEPA B nga nasa dugo, no? Kay dili lang because of the sexually transmitted, no? Dili lang ingon ana nga pamaagi, daghan pang laing mga hinungdan nga matakdan tawag HEPA B, no? Okay. Yang ikatulong pangutana, angay ba kuno nang ipa-check up pod ang iyahang bana? Unsa pud kuno epekto sa ilahang bata nga bago ra ba kunong nataw unya katura bang nagmabdo siya dito niya nahibaw-an nga naihepa. Yeah, dindot kayo ngayon siyang gidaog sa pediatrician para ma-monitor ang iyang progress, ang iyang inunta health, no? Unya kung para to erase doubts, wala gyud ko mo sa imo sang ipa-check up ang imong bana kung positibo basad siya sa HEPA B. Basin kung ikaw lang ang positibo ug ang imong bana, no? Kay daghan mang hinungdan ngano nga masakitan ni ani, no? So ipadala ang imong or kuyugi ang imong bana sa the nearest nga inonta internet diha sa Bukidnon o sa Cagayan ba para nga ma-examine siya, no? Okay. Ang sunod niyang pangutana og iyahang natapusan nga pangutana partner. Unsaon kuno nga para ma-negative na siya sa HEPA ug unsa pud kaha nga doktor ang angay niyang duolon? Nya mahal ba kuno ng tambal para sa HEPA? Nya mamatay ba kuno siya or fatal ba nang naatay sakit nga HEPA? Yeah, kung dili siya maatiman na posible nga mo grabe gani siya, no? Kang kasi nga doktor nga imong duolon usa ka infectious nga doktor, no? Internal medicine, specializing in infectious diseases, nga imo ni sila mga eksperto unsa may angay ihatag ni aning mga problema. I'm sure daghan kayong mga internal medicine practitioners diha sa Cagayan de Oro City or bisan diha sa Bukidnon. So duol mo dito para nga maresitahan og unsay angay depende sa resulta sa further laboratory workup. Wala gyud ko mo submit gyud ka og further laboratory workup pag determine kung unsa man ka lala or unsa man ka grabe ang imong hepatitis B nga kondisyon, no? Okay, mga sukintig paminaw, hinautuntangan namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa toang programa. Kini ang Akung Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.